Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, karon upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 190. Kung mga kapon mga listeners, magbasa punta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to. Di na to dugayon mga listeners para makasugod din ta sa atong drama. Si Richard Turado, bulabo gayud diri sa amo kay saba man na sila kung maminaw among mga silingan mga babae o lalaki. Live na minaw sa drama nga What's the Style at Casamira South Barangay Langtag, Naga City, Cebu. Bago na tong komentor si Richard Turato. Maayong pagpaminaw ni mo diya Richard. Og salamat kay sa imong pag-comment. Si Alberto Baculod. Bago nga po na itong komentor ni si Alberto Baculod, mao niyang comment. Daghang salamat sa imo diya, Alberto Baculod. Si Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa compilation sa What's the Style Part 189. Mga suglanon sa kinabuhi sa mga sender, God bless us all, more power sa RMN DYHP Radio Drama Cebu. Daghang salamat sa imo Dads Vasquez sa imong pag-comment nga ma-appeal sa atong pag-vlog. Kaduhang comment ni Dads Vasquez, admin, naabaya kami nga drama sa One Day Radio nga sinuwat ni Risty Humaw Asnor. Ang pikas nga kasing-kasing akong nakita gipost. Salamat. Pasensya kay Dads Vasquez no. Dugay jud ta nag-upload sa ato ang action nga drama. Nantay na human nga action drama nga wala mong nahuman ako edit tanan. Nga lisod mo kayo nga ako upload dayon nga dugay na to masundan ba mabitin nga magpaminaw sa atong drama. Nasa taas mong gud nga wa ko man edit tanan kay sakit ba atong mata no. Nga sige lang maningkamot jud ko katong naghulat nag-request sa atong mga drama nga naghulat sa atong action nga drama. Hulat-hulat lang jud mga listeners kay nag-edit na ko hinahinay nga di mo gud ako biglaon kay sakit sa mata pag-edit no. Dili mo pala sa Palamay Drama pud nga daghan jud kayo mananaw ba. Daghan kayo maminaw sa atong sa atong Palamay Drama kaysa katong drama nga action drama no. Pag-edit lang jud ko lang nako nya sahay manggod sakit itong mata no. Sige lang hinahina lang kapunta. Focus muna ko Dads Vasquez, salamat kayo. Si Ma'am Del Sam 99, hi Sir Idol, mayong hapon ulahi guide ko pirmi aniya pon ko padayon sunod sa imong makalingaw nga drama. Salamat always. God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Del Sam 99. Maski busy kay ka naningkamot tud ka maka-comment no. Salamat kay sa imo ha. Si Bernadette Larsi, daghang salamat idol. Daghang salamat po si mo di Ma'am Bernadette Larsi. Si Luel Barandra, duha ka heart. Salamat si mo di Sir Luel. Si Rebentor, tol pag-upload na pud og mga drama sa One Day Radio Action. Nanadyo ko'y drama jud tinuod no, nanadyo ko'y drama nga part 2 pa akong nahuman nga daghan jud kay ko edito nun nga kurang magud isa no. Bantag na ako'y kauban nga mag-edit kay pwede ra madali atong drama no. Sige lang, mong hinahinay lang jud ta. Humanan nako na siya record kining drama, ang pag-edit na lang kulang. Nga saon man gud ako ra mong isa nga sakit sa mata no. Sige lang, hulat-hulat lang jud mo mga listeners. Salamat sa imo da Rebentor. Si Emilita Fernandez, bago na tong komentor. Dol, ayong salamat sa drama. Daghang salamat po sa imo da tong bagong komentor si Inilita Fernandez. Salamat sa imo dia ma'am. Tuang comment ni Rebentor, ayaw ang puros Palamay Dol kana na pod mga action sa One Day Radio drama i-upload. Sige lang kay o mahuman na to akong drama pag-edit. Lisod mo gud nato i-upload dayon ang drama nga madugay na pud ang sunod, mabitin niya mo no. Mahintag mahuman jud ako tanan og edit para tuloy-tuloy ayong pagpaminaw. Nakahuman ako sa part 2 niya. Ang ako ba nga matuloy-tuloy lang jud yung paminaw no. Hinahinay lang ta. Jud maghinahinay lang jud kog edit. Platulati lang jud ninyo no mga listeners, labi na sa imo diha Sir Rebentor. Salamat kay sa imo ha Rebentor sa imong pag-comment. Si Jud Plastico, salamat idol sa naka-upload na sa man ka pagkahay na sad akong tito. Salamat jud sa imo diha Jud Plastico. Si Oscar Baydog, pasensya dol, permi ko maway dol kay guba jud akong cellphone dol. Okay ra na Oscar Baydog. Ug salamat kay si mo Oscar Baydog. Kaduhang comment Oscar Baydog, basta dol wa skip jud ni dol balag guba cellphone.
Salamat si Muda Oscar Bedog. Focus muna ko. Salamat sa imong pag-wall escape na nakasabot ka sa ako. Dako kay nagtabang sa akong channel. Ug ato na sugdan nato ang Palamay Drama Compilation Part 190. Ako si Miriam, inaingon, mahal ko ikaw kay ikaw ang akong gipakaslan. Kasaman ko, ang tanan sugo lang gyud sa panginahanglan kay Burimanta. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Putlan na, tas tubig rinti day. Itong uy niya, maawa naman ko mobali ni ma'am og ni sir kay kanang wa pa baya ang sweldo baya, Domingo pa. Asag di lang, basig kusog. Nya wala ko'y sobra sad. Malagi. Basig kusog sa taong pabasero na kaugma. Bayad ang tubig rinti. Niingon to si sir og ma'am nga kun masugot kuno ko nga mo stay in ko sa ila, magbantay sa ilang anak, umintuhan ko no nilang akong sweldo. Sura sa nang istiin day. Ay, porbida. Ano man? Ni uli na ako kugudahan kung tiyan nun. Ay, Porbida. agad naman sa kunin mo, good. Pero kung makaagwanta ka nga kada Domingo lang ta mag-jerjer, aw, sa nungon ako sila, nga mag-Domingo lang kumuuli. Okay ka, anak? Buwin, no? Dingan? Buwin, no? Ben? Oh, buwin, no? Buwin na alguno. Oo. Sa magkay. Mo drive lang una ako. Kung mingaw gani, uli na rin ko. Mingaw pa pasahero. Anhan ako muhatag ni mo desisyon. Niguli ni mo. Nag-uli na ko. Sige. Ang gitaw sa ka. Grabe yung trans, Ito sa to. Ay, kapoy kay Jer. Ay, duha ka round akong nakuha. Wala pa akong paningtay. Pero, Nya. wala akong kumpangon. Ito sa ta. Sige, tuog na ta. Hayak na gyud. Oh, kapuya, eh. Wala ka round na sa datong nakuha, no? Ligo, hindi lang ko ligo. Di kayo suya. dito, eh. Ayong ligo ala ko, driver ba kong taxi niya, digtang kurug-kurug, ni day. Sige, kay karong alas 8, mo-duty ko sa ilang mom of sir. Pantay ko sa ilang anak. Ligo na nga to ka, matug sa kog balik ka diyot. Yung ligo na ko, niya, diretso lang duty dito sila. Sige na, lagi, lagi. Ano naman ang imo, tiko-ko naman na, luya naman kaayo. Ligo na dito, eh. Asa man nga mong baby? Natug na sa kuna, ma'am. Human ako o kaligo niya akong gipakaon, natug dayon. Ay, salamat ha. Ay, sige ay. Mudutin ako sa opisina. Mahuman ganing kaligo si sir ni mo. Ingna lang ha, nga may lakaw na ko. Di ay mo magkuyog ron og lakaw, ma'am? Half day raman siya sa opisina ron. Ako rang usamo ay muda sa auto. Magmotor na si sir ni mo. Sige yan, ari na ko. Bye, ma'am. Amping sa pag-drive sa auto, ma'am. Salamat. Kaluoy sa nilang ma'am og sir, uy. Gusto pa unta nila nga manghura ng ilang anak pero di na pwede. Kay gilaygit naman si ma'am. Kay diferensyado. Miriam! Ay, si sir na ka na nigawas sa banyo gikan naligo. Kadako siya nga tubangan. Ikaw nas ma'am ni mo? Maupay pagkanaog, sir. Ay, kakarong ni biya nga sakyanan, sir. Siya na ron, sir. Okay. Ikaw na'y bahala diri sa bahay ha. O pagbantay sa among anak. Kay mulakaw ko ron taod-taod. Sige. Sir? Nganong gitutukan ko ni mong maayo, sir? Miriam, Sir? may ihang niyo unta ko nimo kung di ko makakita og laing babae nga akong paanakan. Gusto magyud ko nga baka anak og lalaki. Unya, sir, unsa may puti may pasabot na imong gisulti? Kaning di gani ko ba makakita og babae nga akong pamabdusan. Hangyo ko nimo ha. Ikaw na akong pamabdusan. Lo, Muhatan ko nimo og dako nga kantidad. Sir Ronnie. Miriam. Mauna, sir. Adto lang sa laing babae na buhata. Ayaw lang nako. May ban na taong ko. May asawa sad ka. Di ko gusto nga mahimong gubot ang akong pagpuyo. Kung gusto ka, babae nga daga ang pamabdusi. Aron ang imong asawa, mora imong problema. Pero sir, tambag na ko ni mo, sir, no? Ano na nagpuhata, uy? Basin og mora na yung makaingon nga mabungkag mo ni ma'am. Miriam. Lugar lang dyan sa eskina.
Dara complete oh. Dali ha, kay manaog sa ko ha. Salamat. Salamat. Niyan ako sa eskina sa mong sitio. Ay, di maginawas ako muna ang muna. Uy, permit kong makakita sa kang Sir Ronnie nga lako ang iya kay kalking atubangan sa nakasanong ra ba ko ni Sir Da nga musugod ko nga mo stay in sa ila ugma. Ay, musugod ko ugma. Ako ingon si Poldo nga mo stay in lang ko ug kada Sabado sa gabi ko muulis amo. Ugot lang ko sanong ka sir ka. Niyangyo manggod siya nya nadasad ko. Sige lang ko Huwag niya kayo ginansya dayo sa akong pag-drive na taxi dahi. Pabuga sugsudan lang ko ang ane. Ay, mobali na lang ko ni Sir Ronnie ugma ha. Unya, inigud to, modalikyad ko og bayad sa tubig ug kuryente dong. Mo na imong buhaton nga imong hangyoon ag dakong kantidad ang tigbantay sa inyong anak nga imong pamabdusan sa hilom. Oo pa. Gusto gyud ko nga makaanak og laki. Babae man gud ang among anak ni Corazon. Nya, di man siya pwede nga makaanak pa kay diferensyado. Kung musugod gani ang maong babae nga imong giingon no, itago ginang tanan ha sa imong asawa. Uutan ba na sa Corazon? Pero kung masayod nga mabinuang ka, basig tanawan niya. Ako rin bahala sa tanan pa. Sige pa, uli na ko. Basin, tuwa na sa Vice Corazon. Ako pa? Sir Ronnie, mahadlok ko kay basig mamaptos ko nya masayod si Poldo nga dili si amahan. Ako rin lagi bahala. Di siya masayod. Pero sir, kung mamaptos ko og mga anak, nya di gid masugod si Poldo nga kuhaon nimo ang bata. Di gyapon nimo mabuhi ang imong anak. Ano ginang kita paagi lagi. Ay, Sir Ronnie. Tagbato. Sir, uy. Kung ikos niya. Kagilo ka na. Aloy mo, tubangan nga nun eh. Yung kwarto ni Corazon na. Ano da yun, Miriam? Kagilok. Kagilok. Bugdog man yung Corazon. Nahadlo ko nga basig masayod akong bana ni Sir. Di lagi masayod siya. Okay. Basta nga masawa, di ginapin. Kalami, anak, sir. Ay, kataasan na yung dila. Gilok ka. Gilok. Pinit lang eh. Wadaan, pag yun lagi ko nang imalagi. Ako gikatunga akong bana, anak. Ay, kapakurutagan. Hagan ka, sir. Iwasan idukot ang akong sir. Iga na lang. Sige na, sige na. Ang gadit, sir. Sakita sa dato yung magbibita sa kumbaba. Tambok ka ng imo eh. Sir. Ako lang hinayin. Lastadan. Sige. Agay. Lumi. Poldo. Pasaylo ako, Poldo. Agay, mauna ni. Kalami. May nahitabo gid namo ni Sir Ronnie atong higayuna. Man sa nahitabo, gihatagan ko niya og dako nga kantidad. Nausban ni sa makadaghan. Kada hitabo, hatagan jud ko niya daghang kwarta. Sige pa gid ang among relasyon kay wa pa man ko mamabdus. Nagsige pa mi ni Sir hangtod karon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jaime ginaingon. Pulis ko nga tarong nga mugupod og mudakop sa mga tao makahimog sa. Pan ko nahitabo man nga nakahimo sa kugsa, tao rasad ta. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi nga na ko mahimo may kalimtan. Oy, pulis! Why mo ba kitang nauliliw ka? Ipatasin niyo kamot! Sir! Ipatasin niyo kamot! Ayaw, tawin! Patasin niyo kamot ha! Kung dili mo gusto nga among rakakara inyong bay, butang nga naman! Ayaw mga sir! Ha? Di na may muusap, sir! Hadlok mo na yung mga mapriso niya. Magsige mo suyop-suyop. Yan ang sabo. Kung mga bata pa yung tao ninyo eh. Bata pa kayo mo? Ang inyo tao mga ginikanan, nagtuog itungan. Isod mo espilahan. Muna. Pero may kating klases eh mo. Tungod sa inyong way hinungdan nga bisyo. Sige.
Sakay mo sa patrol car. Sige, tarong. Aron di ato mo sa presinto. Dali, sakay! Sir, ayun may bisuha, sir. May sakit na bas kasing-kasing ang akong mami. Basi natakihon. Kasi sir, ay balik ang kundadi. Kasi katakihon to. Ano ron? At look man dahil mga dunay daw itong may tabo sa iyong mga ginikanan kung hindi madakpan mo. Unya, inyo yung gituyuan. Oy, oy. Oh, kamoy noon. May daan man din mo diyang kwarta, no? Mada pa man naghilot ba? Eh, wala ko nga mo abot sa presinto. Eh? Hey, patrol car ha? Be, pinadaan yung kwarta? Diya, pila? Di ako'y 2,000 pesos kapin, sir. Ako sa sir. Dismaya tapin pa rin, sir. Para palit yung libro. Hasta sa ako, sir, para balik ng libro. Dili mo ka muna dayon yung 2%, no? 2 kwartel. Kaya taga mo, be. Anong tanong yung kwarta? Oo, sir. Ako niyatan ang tanan akong kwarta. Sir, iyatan ko lang ko tanan, sir. Iyatan ako kwarta. Basta di lang namin mabot ng 2%. Ay, may prisuha, sir. Iyatan, sir. Bugnaw kayong gilim na, no, pare? Walang gama. Bila kwarta ta. Duha ka estudyante nga itong bidakop o nagsuyo po siya mo. Bugnawa, eh. Di ba maayong itong gibuhat na to, pre? Doon na tayo sweldo. Iba nga itong labaw ini, diskuhido kita. Oh, hindi lang sa tabat ba ako, eh. Muso ka ba? Importante kaya nga doon na tayo sa headline. Pagwarta ba? Sa headline, eh. Labi na karoon nga, doon ako ikabit. Mag-headline Panginoon ko. ko yun, anak ko yun, ako'y kabit pa eh. Wapa mo ko asawa eh, pero Pero ano siya? lagong-lagbugan. Bukan nga. Mau sila akong asawa, pre. Mau nga, nagabit ko og puti. Maning ako kay puti. Butik bugan. Ay, tukar magkanda. Medyo nakainom na muna. Inigabot ako sa bahay. Birahan ko itong ako asawa. Dami, ano gito eh. Uy! Patricia? Nagburlis ka na nga nagayang sa katri? Oo. Pagkakita na ako nga miabot ka sa kay si mong motor, dali kong misodi nga sa tong kwartong naghubot na nandong. Sa dali na. Dami na ko ayo. Lagong magibugan ba yan? Ay, oo, bilangkat ko. Ito magre. Pero tukar mo ka na. Bahala na ni. Dali na. Kapuyay. Tulugi ka na nung nakuha dahil na. Mungkin ni akong ganahan ni mo dong, uy, basta mauli ka nga medyo nakainom. Magkakuha ka katulong, Ang bata sa doyan dahil basi nagmata. Eh, miliho kang doyan oh. Ay, sus, igo rin ang miliho, uy. Dong, for a change, mausbi ko, bi, o pato na to. Sige na, dong. Lain sa natong lakpan nga atong gibuyan. O man may hatag og kwarta kanito, pare. Busog tayo nila. Ba niya itong Nakabiro. gihiro eh. Basi mabulilyaso tayo ni madugay ah. Punungon na nato ni. Hoy, kung hunong ka na naara na mo. Pero ako pre, kung magsulo ko og panakop og nga datong tao, no? Kung magkakwarta ko, pangwartahon din ako ba eh. Pre, doon na nagitawon taong ko'y kabitoy. Masulot sa kainin ako eh. Oh, Sana, pre, miringan. cellphone, no? Oh, ako ba din eh. Ang sama ni. Ang sama ka niya eh. Uy, wala pre. Ang akong kabit. Hello, Langga. Ha? Panaon ko ni mo, Langga, kay mitukar ng imong gana. Oo, timing siga, kay na, urot na nga among ginom diri eh. Kauban kong polis diri, si pare ko. Jaime. O, karon dayon, mo anak ko ga. Okay. Bye ga. Pare, puro taman nga itong minom. Kuhaan ko niya, una ko pa ulit niyo ha. Kay nagpaabot ng akong kabit. Birahan ko itong akong kabit. Kasi, hindi ako na pre. Oh, sige pre. Una ko ni mo ha. Sige. Ay. Ito, anas pa rin normal. Pero ano yan, bakit? Ay, mong yan sa pagkakastindahan nga mong kinanay.
Karugid akong gana na. Na akong asawan lang akong pahungawan ini. Karugid akong gana. Oh, uy, hala. Gusto ka siguro babae ka ng kalit nga gilabnihan sa iyang bag sa batang lalaki nga kalit ng hulong sa iyang motor. Taba! Magakong bag! Ilapli sa tao nga nagmotor! Ito arang lalaki. Di padagan sa iyang motor. Sundan ko siya. Ah! Doon ako sa bahay nila ng Auntie Ariana. Ayun kaya po nagkukunan ko ng motor nga napailang polis. Diyos ko, di na tawag ko maigo-tawag kay kumitabang tawag sa kuya nga makapalit ng tambal para sa iyang banang masikiton. Doon lang ko sa bahay ng Auntie. May ganing kay Abli Dahar Gate. Pasok lang ko sa gate. Maubal ito, ha? May pulis ka nagmotor nga migugudi mo? Pero ko, iyagi kong sultante. Ha? Nausa man na, uy! Why mo ba daw ng liyo? Si ate! Anak ate! Oh, uy. Usa ka lalaki nga naglingkod sa wheelchair. Mao ka na, sir. Og silito nga akong pag-umangkon. Mao pa kini ang una nga higayon nga naghimo siya og utan. Aron lang magkatabang pagpalit sa tambal sa banak kong masakiton. Kadiyot. Uy, ma'am. La, nagubo ang kastanan mo sa puton. Oh. Ang nabugan mo. Wa pa mabunog sa kumbana ning akong lawas. Ihatag ko rin mo. Ayaw nagdakpal akong pag-umangkon, sir. Sige na, Mr. Police. Gusto mo Sige pa, Mr. Police. kaputin. Kiningaw na sa dugo. Sige pa. Tilapit ba yung akong pupulis? Halipit na kapakubi. Kadako pagkahian ni Mr. Police. Sige pa, ma'am. Sige. Kumain pa, ma'am. Dali, ma'am. Anak na mabuto dyan mo. Basta rin dali. Kaya, kahot sa imo, Mr. Police. Sige pa, Mr. Police. Sakit na lami. Mr. Police. Paskang tagbawa na ko sa mga babae nga puti ug humot kayo. Ug human sa nitabo na mo. Nag-ila-ila dahil ni. Siya day si Ariana. Wala lang ako dakpang yung pagumanggon. Ug gihimo pag ako siyang kabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si John Ray, ginaingon. Di pasaylo ko na ikaw sa nabuhat mong sala. Apan nga nang paman nga imo pa man yung yusban. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ayaw hila kaya kanang imong asawa sa inyong panagbuwag. Ay, nakasa na siya nimo. Patsil-sil kung naglaing laki. Nauna-una malagod na ako pa. Ngagitang tanan nga mga tao na binuhat. Huwag yung perpekto. Kitang tanan pulos makasasa. Ito, kitang tanan pulos makasasa. Apan, depende sa na. Depende na sa nagbuhat nga nakahimog sala. Kanang sala nga nabuhat sa imong asawa. Uy, taon. Sa gina. Sa nga mortal. Basta, para na ako. Saktong imong gibuhat nga gipalayas nimo siya. Sige ba? Hindi lang ko magdugay. Barang tuyo na ako. Ang pagsulti nga, ibigaw ko sa akong asawa. Yang tagaroon, lapan na gusmayet. Hindi na ko ba? Ay, kinabuhi. Ako inaluoy sa kong anak ng taon. Dako man ta ni bungal mo ta. Pastilan. Pero, nakapangabit pag iyang asawa. Mo ni pagkaingnon nga kaliwat kinila ni mayit. Nga dili sa matagbaw sa lalaki. Nga mabugion kaliwat. Mas maayo pag adto kong suro sa ilang bay Gilbert. Ang suot kong amigo. Gusto kong malimot sa akong problema. Pero hangtod karon. Tuwa paghihapon ni Mayet nga akong asawa nga akong nahuna. Sa magibuhaton ako aron malimtan ko siya.
Kalma lang kayo, beda sa ganun. Baby, ikaw ba? Ako pa mo nung ngita kilay mo ba Pauline mo buthi o mo sawa? Bay Gilbert. Sabi, sa panultihon, di ba? Nga kung masakitan ka o babae na siya'y tambala na. Pero bay, kinsa masaya akong panguyaban. Kanang mga bagong nanguwag ng mga baboy. Ibray. Bay. Inang bidoan. Sayon, biya na ito bagon. To silya nito! Silya? Ay, kako, may gusto na ay. Siguro yung kong sugtol ka ng manguyam ka. Maayo ka. Sobra mo nas maayo, bida. Sa tahi dahil karong Domingo. Ako may kikita ron niya, ha? Aron pa mamisita ka karong Domingo, by John Ray. Tinood ka, Gilbert? Mamisita na ko si John Ray karong Domingo. Ha? Okay, igat biya ito tao di mo sila. Ha? Ngisi biya tao di ka. Malipayon biya ka. Dako ka gusto. John Ray, no? No? Baya. Maala o di mi makasal, uy. Kung magtipon mi. Tal, buwag naman sad sila siyang asawa. Bida sa di mo. Uy, ako pala tayo sugto ni mo. Suway na sa Ayaw ako. ba? Suway na ako, ay. Ayaw Murang tuko. lang. Dako ko. Murang tuko ba? Wag ka ba, eh? Si John Ray Kaya- na akong gusto, Beng. Ay, John Ray, bida. Pakaslan di ka mo. Gusto ka. Ako pa yung masul. Pakaslan di ka. Ayaw ba? Ay, si John Ray. Hala, sige. John Ray, mo yung kaya mo gusto. Hala, sige. Gani. Nga dami yung bayo, ha? Unang pagtagay ninyo sa kalipay ni John Ray. Kay kita ka na kang John Ray, day. Murag baril. Wakwais ta ko, burbida. Ay, Oh, sus, murag yung tanaw na ko. Murag katong piso karaan. Baka doon ang murag piso karaan ka doon. 1971, doon sa Rizal. Oh! kadako ko. Kadako kuwang. Ay, pagsigig binuong, good Gilbert. Biya, sa unsam rin mo, ha? Alkansiya. Basta ha. Ignas siya ka, magpaabot ko siyang pagpamisita. Wala, gay! Paabot pa ya ko. Salamat kayo, Silya, nga gisugot ko nimo. Bisan na sayog ka nga may asawa ko. Buwag naman kita mo. Uy, buwag ni Silya. Buwag ni Mayet. Kung maoy, kita na'y mag-live-in. O hatagan ko ikaw og tagan nga anak. Mahal ko maunta si Mayet. Pero nagbudhi man siya na ako. Kalimtin ako siya, Chunray. Kalimtin imong asawa. O ako na lang ang higugmaa. O Silya, buhaton ko ang tanan aron malimtan ko siya dayon. Unsa? Gibuwagan niya iyang kabit? May lain sa siyang laki? Mao na. Naunsa man tao ng asawa mo eh. Inay, kuhan ka nang magbinuutan siya. Uy, nagpakasa naman yun in taon. Pastilang bayhana. Huwag matagbaw. Sa baga, tinuod ra ba pa? Kung mibalik pa siya nako og maghilak, unya, mga ipasaylo. Dawatong gagyapon siya eh. Labaton mo? Oo. Nibaw ko eh. Nga may naigugma kapag yapon niya. Hangtod ron. Bisag may uyab ka na. Unya, unsa man. Narjirjiran na ni mo si Silya, ha? Ay, wa pa eh. Kadali rukod. Silang dali. Karong linggo, manuroy may siya kung uyab pa. Base na ng higayuna pa. Wala na. Muna. Labirahin na bayhana eh. Pagkahinay sa nimo eh. Klaro kayo nga. Nagpakuan ng bayana ang taon nimo eh. Nagpaabot ang taon nga. Imo sing atimanon. Unsa ba ka eh. Labirahin da yun. Bughaan na dayon siya. Ayaw dugay-dugay ah. Muna yung sulti bay? Lagi, bay. Bidabiyaan ko ni sa ikaduhang lalaki taon, mga nga nakahukom lang siya, balik lang ni mo. Sama.
Nakahukom na ko bay. Nga sa? Di, nagigong makigbalik ni Mayit. Ah. Grabe sad niya, no? Human sila magbuwag sa una na yung kabit. Oo. Mubalik pa na ako. Ngita paglain. Unya kay Abi kay girejik man siya sa kaduhan niyang laki. Mo na nga, mubalik na ako. Uy, kani, di ko musugot. Pabinawa ha, naaroy mo siya agit og kalit. Pabinawa. Hi! Ang nihay pa. Henry! Iyay, wa na. Mauna na. Wa na. Siya na pa daw din ay. Ang imo kasawa eh. Dong Henry. Aba di ay. Oh. Ngisi-ngisi ka pa ganina kung hilak-hilak na ka. Ang angpi. Mahal ko kayo ikaw. Apat, imo kong gibudian. Ha? Okay, gibuwagan ka naman. Ita po kaglain. Iyo karon, balik po ka na ako. Gibasulan naman ako ang tanan, Dong. Di na ko manguyab. Mga bati sila. Igura ko nila gitilawan o niya gibiyaan. Kay kuno, dako kay ako Gikasubo ko Mayit. Ha? Di na ko makadawat nimo. Ayaw ano, Dong. May lain akong babae nga gipuli nimo. O di ka makahimo sa pagkihan ako. Kay ikaw ang una nagbudhi na ako. Dong John Reza, doy. Ni Ana Daisilya, may hunong natungod sa motel ang gisakyan ng taxi. Dira mong plate, taxi driver. Dong, first time pa yan ni ako. Ikulbaan ko. Sakaw eh. Ay, kulba-kulba di hagod. Tano na. Naong tas taxi. Anit dayan, kaya ni mo ay. Huh? Ang kagilok ka na. Ay, kabugduan niya. Kinsa na ni mo antay ay. Saka. Ang akong flower. Okay. Uy. Mo managkumot maaya akong newtons ay. Mabawas ko si mo bib kumuton pa. Nako, higod ani. Napagit ka ayo. Taas pagit ka ayo. Sana sa karola. Buong bitaw ko dahil. Ang binuangan ko sa mga asawa nga. Super ang nakidak ko ini. Bitaw. Oh, grabe ho, ani. Oy. Doon. Di ka kukuyapan, ani. Lagi, ito lang hinahinayon. Plaster na, pi. Basta niya akong forma. Kaayuran ako plaster, Hinahinay na ito, ha? Okay. Day! Agay na pitas na gid. Agay cactus. Agay cactus. Agay. Nakuha gyud nako atong higayon na Silya. Human sa nahitabo namo, nag-live-in dayon mi. Og nagpasalamat ko, ang way asawa nako nga misamok-samok namo. Maawaw siya nga magsamok-samok namo, siya ang unang nagbudhi sa among kaminyoon. Maawaw siya nga magsamok-samok kanamo ni Silya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edwin, ginaingon, ayaw ko gunis pagbuhat o ginuang aron dito ka baslan. Ako na nitabos kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Uyab na dahil sila si Glenda. Wala gaday ko'y paglaom nga manguya pa siya na ako. Ma! Labot na dahil kang gikan nangumpras merkado. Oh, taod-taod na. Ano ka nga naghila ka man? Si Alden, ma. Wala paglaom nga magkauyap, mi. Kaya dili man may tabong manguyap na ako kay uyap naman kuno sila sa kong amiga nga si Glenda. Unsa ka ba taod? Ay, moro, gimugihilakan.
Ang lalaki nga may uyab na nga dili pod nimo uyab. Gusto man ko niya, be. Walang siya kagusto na ko. Walang siya kakita na ko. Dili ba hitabo ga iya kag makita kay wa man siya gusto nimo. Busa uy kalimti ng tawhana. Hilom na nimo paghilak-hilak diha. Ako pa ikaw no. Si Edwin imong sugton kay dako kay naggusto nimo. So na lang gitingali na akong buhaton, ma. Sugto na lang na ako sa Edwin. Aron makauyab na ko, uy. Kana sugta ha sugta gyud. O kauyab na mo, hala pakasal mo aron makabaton ka nagpamilya Alma. No, kasulagad. Wabi ako'y gusto ng Edwin. Suglang na ko siya aron matan ko sa Edwin. Oh, mo ba gisugot kag Linda? O bay, atong usang adlaw ko niya gisugot bay. Ug ugma, mag-date mi. Bughaon ako sa ugma bay. Ug guman ko siya makuha bay. Hagdo na ako sa dayon og kasal. Sayan mo ba karon nga may uyab ng kamamasin sa kong sugton akong Alma. O bitaw bay, suway bay. Abi di bay no, dako kay ni sa gusto nimo. Aw nako din. Ha? Kana sa mo ba? Tarong di hoy. Uyab, nanguyab ko na ako kay gusto nimo. Dako na gusto na ko Sure? sa ma. Oh, pero abi nimo no. Si Glinda gid ang akong gigugma ug dili na siya. Busa ay paglangay na. Pamisitahay day nag-usab. Base og iya kang sugton. Motel? O day. Gikan naman ta nanonood og mall day. Ano na sa taog motel. Aron magtagay tas kalipay ba? Ha? Masakit ko pero Pero unsa man? Ha? basi ko man ko nimo mahilaptan, imo kong likayan. Na, mao ni di mahitabo day. Tungod kay mahal kay ka. Kay mahitabo ka ni may mahitabo ka nitong duwa ron. Magpakasal dayon tas labing madaling panahon day. Basta baya ako. Magpakasal unya ta Aldrin ha. Oh, kalami. Oh, tinawag kita ang ilang gisot. Di kalami. Kaayot. Kalami di mo dito. Ako dito ang nakuha. Di mo ha. Ingin ka kung lawas tayo labi. Tapos kita nag-imo. Natukan ko sa ulaw. Oo, pagkaman tukan. Okay, pero mubo man. Daon. Ibig ng doon ng Pati pa, paabi. hinaya ho. Mubo di ada Uy, utay ha. ingon na pa sila ba sa primero sakit? Mauli? Mana? Mauli na ito sakit? Sakit pa man ang paaksul migas ato. Masuko ka na. Huwag na tanan. Okay, palit ang paaksul migas. Sige. Timur kita gisugot on day. Salamat kayo. Kaya nakita man akong imong kamatinud-anon. Pero, naibawbi akit ka nga, wako'y gusto nimo ha. Busa, tabangi ko. Tabangi ko nga, imot ko ni Aldrin. Ug makatun ko sa pagkikukman niya. O day, matun akong tanan. Makatuon ako sa pagigulman ako day Alma. Buhaton akong tanan. Salamat, Edwin. Akong isaad. Bisan ako'y gusto nimo. Pero magbinuutan ko sa atong relasyon. Di lang ko gusto nga imo kong hinabtan. Unya na ko itugyan nimo ang akong pagkababae kon. Makatun ako sa pagkikukman nimo. Yes day. Di ko hangyawan ng butangag unsa na diha. May ako buhaton nga makatuon lang sa pagigugman ako. Okay na kay ko. Kana mo'y una kong buhaton. Inday. Mao ba nak? Nakatuon na kas pagiguman mo si Alma. Oh, tinada pa. Ang musugot man siya ba? Dadun ako motel karong Domingo. Nuroy na mo syudad ba? Dadun ako sa motel. Oh, mao ba nak? Agoy. Ay, taki ang ginabayan na nak. Kaya, naigo na sa imo. Haskang kulba, araba. Pastil, gidako na ng imo. Ay, pastil, kakunba yun. Mali pa. Maigo. Kini ako pa. Ulibo na liitik. Ano, kuskusin. Kasi di siya makagwantas gidak ko na yung apo pa. Paano siya? Dahan tika dong. Uwil ba uwil? Butangi o padangog ng imo. Pinababina style pa. Dandaan. Ano ko yung suod butil si Inday taon ako. Alma taon. O di ba Basta. lawayan? Lawayan pa. Okay pa. Inaana ako buhaton pa. Uy, ako cellphone. sige. Cellphone ninawag pa. Uy. Ano ko din taong uyab taon na nawag pa. Si Alma. Ay, yun na. Tumaga, mas Oo, pa. Yes pa. Sige. Hello, day Alma. Dong Edwin! Oh.
Oo, dede. Ano hilak pa ka? Oo, sa itong giingon mo? Ikaw, giatang kang Aldrin sa mingaw ng agyanan? May kibuhat siya ni mo dautan, day, ha? Doon ba? Bahisa niyo, Pito. May lagani kayo nakadagan ka. O pa ka makadagan, porbida, madagyo ka niya. Nakagusto mo siya ni mo, good? Ikaw ba, nakagusto ka ba niya, yun? Pwede ako'y gusto niya, uy. Nakagusto pa ko asa kong madagan. Itahan akong akong lawas niya. Pero kay nakatun ako sa pagmahal ni mo, Twin. O gani, andam na ako nga itugyan ng akong pagkababay diha ni mo. Okay na kung may mahitabo na itong duha. Oo, sige day. Karot si Mana, inigdayop na ko. Manuroy ta, ha? O iyaw yung reklamo sa barangay taon day, sige buhat di Aldrin mo. Sa manuroy ta? Ay lang reklamo di Alma. Edwin, ikaw man yung kalit ka nito nga og dibabag sa agianan. Baysa ng uyab ni mo eh. Ha? May uyab siya, mabawi ikaw niya. Uot yung hilabta ng pagkababayas kong uyab. Ako bitaw lang siyang gikasabaan. Ug nahiubos ko niya, kay matod niya. Nagmahay ko nun siya nga ako iyang giuyab. Mas tindot ay unta kung si Alma kay cute kapag kababay. Ako kuno, dako. Bubawas ko niya. Dali, dali. Hoy, ngano magkaila ko guruya, Edwin? Asa mo ko ni mo daga? Hoy, atay, hoy. Amo manuot ang karampayag sa unahan. Dali, dali. Kalamig. Mag-ilampis mo ni taas kay Jugar. Tamis na. Hindi, ma. Butang mo. May mga na sugar. Kining punggos kini ay. Edwin, Ang-angri. Uy, ang ni may lapti. Ang bungkag ning Aldrin ang mo. Ano mo unsa? Unsa mo uwi bunugo? Padagan ako niya, may labdi. Taas pa rin tila. Muna mo. As. Wapaglit. Balik. Ay, baka man ha. Wapaglit ko kahubo. Magparo na sige maghubo. Awatan awa. Taas, kitpi. Bamilig saging at ikaw. Panglagan mo saging balik. Hindi ko ni Muro kita na magpagkasala, Edwin ha. Tesa, be. Ko, pero ang guntahan ni be. Ha? Guntahan. Yun na, ready, get set. Go! Calm down. Kaya mo na akong gilabtan. Sakit po yun. Sabi kayo, kasubo mo din. Kung gusto niyo sa gamay, kung kiha ka sa gibuhat mo, pagtubag sa tanan. Sige, ikihatag yung ako, di ko na mapakaslan. Bye ka. Ang damo mo biso. Sabi ako, igol ko di ba ako sa mga uyab. Mabuot na yung gusto na kong uyab, Alma. Kiha na yun, kaya di kong dagan. Wa man kahimos pagkiha na ko sa Glinda taon. Tukoy mo siyang mapiso ko. Yawa siya na ako pahusgi. Siyang gilabtan ako siya. Yan mo siya nitugyan siyang pagkababae rin ako. Pero ang iyang uyab mo si Aldrin po yung sukuan rin ako. Pero ako mahadlok niya. Ego rabang kong bawas siyang gibuhat rin sa akong uyab taon. May bawas ra ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dandan. Ginaingon, wa na ko'y plano nga mahigog mapagbalik. Human ako mapakyas sa ugma sa makaduha kahigayon. Aba nagpasalamat ko nga miabot ka sa kong kinabuhi ug nabanhaw ang nagkaaw na unta nga paglaom. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Gabaan ka rin ako. Mahal ko ikaw. Apan imo kong gibudian. Wa kay kaluoy na ko. Hoy! Sa mga nag-drive ni mga auto? Huwag mo kasi mong kakunin yun. Kung mag-ikong ka, ito na. Ayaw pa namang. Hapit ko mabangga tungod sa akong pagmunahon as babae nga mabudion.
Hoy! Samantahon ka, oy! Regan! Hoy! Unsa ka, oy! Si Valerio. Dali, dali! Tabunin mo! Traffic manood ka diyo da. Ang sakyan na, nay. Traffic na noon. Kalit lang kuno ka taong ikikisiki mong dagan taon. Hapit ka mabangga og laing sakyanan. Pero pag ginudas na, gani kitaan ko ning imong sakyanan. Oo, ni huno ko ning dapita. Ikaw ba, pre? Ang ilang giingon, mahapit mabangga, kakikis-ikis imong dagan. Pre. Ano ka? Boy, no, balik ko sa sakyan, ha? May dapit nga kaparkingan ito, magsulti tang tarong. Ha? Tarong mo na niya ito, bro, istorya. O kaya nga, marang naghihambing problema na. Iyang di akong giilan. Nagpatuo siya nga mahal ko niya. Kapag gikuyog siya sa laing lagi, nagtaban sila. Ipalayo sa yung dapit. Ako masayod kung asa sila. Ako. Ging na natin ka na, gisultihan ni kang may lain na ng uyab. O, gibaliwa ni mo akong sulti, di ba? Hindi magkugumutuo, pre. Nga may lain siyang uyab. Ilambim ko siya na ako. Bini mo, libo ko, anong gibuhian ka niya. Wapo ka, ustos barog. Yan, indot kang trabaho. Ikot si. Ang imong armas, dako! Pre. Itaw mo ba ng imos? Kababata ko tabida. Kada pagihi na to, liliom na kayo may pagkabayot mo, ha? Sige ba yan, nagdumag pagihi. Kita ko si Muha do, ha? Pre. Nagtungkaw. Rubinda. Kining gidakon sa ako nun, pre. Magini ko problema na ako. Magsigim ko to si reklamo mo. Hang kuno ko ayaw ang iniguman. Oo. Lagi na, natural na. Bay, may igo. Imuha nga tabla pa yung mga anak na. Ano gina? Kapag kung tinuod pa siya ni Gugma ni mo dawato niyang gidakon og ang kahang. Kalimtito, pre. Kalimtito. Tambag na ko ni mo, ha? Sa sunod, kung mahuyab kang balik, pila ng babae nga dako. Ha? Ayaw po yung babae nga gamay. Kanang gamay ba? Ayaw na. Kanang dako. Siguro yung kabiyaan na, ha? Pili sunod ang babae nga dako. Salamat. Nga, hina-hina ako siya nga nalimtan. Ay, mag-ampo lang ko sa Ginoo. Nga, makakita na ko babae nga para gid nako. Nga makadawat sa kita kong ko. Uy, babae o lalaki sa unahan. Awan man tinali na. Ibira sa lalaki o ang babae. O ang babae nilubot. Nakabuhi mo ni Tagan. Ayun sila. Salamat na siya musunod ako. Miss? Unsay nahitawo? Oh, lalaki may kawasan ng auto. Oh, hindi siya paingon ako. Kagwapo ko eh. Taas o barog. Ukala. Oh, kabagal siya nga tubangan. Ay, dili sa balo. Uyak na. Maglisod ko pangitag asa. Unsay problema? Kinsa tong lalaki nga buot mo guroy nimo? Ako tong uyab, sir. Buot akong buwagan pero di mo sugod. O nga, mauto. Iya kong giguroy. Mao ba? Hinduta din babayaan ako. Dako. Kinsa day nga nimo? Pwedeng makig-ila-ila? Ako day si Dandan. Ikaw? Bao ba? Uy, wala ka na nga nakita nga babae nga imong panguyaban? Oo, Dad. Og nakasiguro ko nga siya na ang babae nga para yun ako, Dad. Dako magkano siya? Dakong pagkababae? Oh. Yes, Dad. Dako kayo siya. Og klaro kayo nga dako ang iya. Kay dapat man siya agtang. Oo na! Masabi nga yun na nga lapad og agtang. Kaya ang babae nga lapad kong og agtang. Kuandong. Doon lagi kon. Mimitim ilan na. Dako. Kung iya gani kong sakon, Dad. Pakaslan ko dayon siya sa labing madaling panahon. Tagdan. Mo na, Dad.
gusto ko nga magminyo na oy. Pero kanang babae nga makadawat sa gidako niya ko Kung mo na. Kung mauyad na ni mo boy, ha? Sige, bugha na yun, may bawo ka. Kung unsa ka, unsa siya sa imo nga, makagwanta ba sa imo, ha? Salamat day Laylin. Kay gisugot dayon ko nimo. Kana tungod kay nakagustos sad kanimo, Sir Dandan. Ay napag-share na ko good. Oh, Uyab na ta. Busa dandan na ang isang pitako. Og manghinaot ko Laylin. Nga ikaw na ang babae nga alang nako. ako noon, Sir, Dandan, nakasiguro ko nga love ta ka. Naana nimo ang akong gipangita nga kaugmaon kung ikaw ang akong madayon. Kay dato man ka. Apan, ikaw ka ha. Di ka kamabugnaw kung imo na kong makuha nimo akong pagkapapay. Kada ka na kumahilabti sa akong uyab. Wa ko'y labot sa imong kagahapon. Ang karon ang akong gusto. Ug isaad ko nga way kausaban ang pagbati ko nimo. Salamat, Dandan. Ugma, mag-date ha? Okay ra nimo? Oo. Uyab na kita sa mahimo na ko nimong dadon bisan asang dagpita nga gusto. Eta ho nang ining tunguting hotel. Olin. O hinaot nga dili ko nimong palibaran nga manuta diha. Oo, dili uy. Paliparan. Sige na day. Manunod sa motel. Ana, day. Kumanya ng imo. Kagilok na. Ako ko utog ng di Ito ba? Ikapas ako, Big. Ikapas ako. Dako. Sobrang naman is bigla po, uy. Di na ko makaya dan, uy. Kita! Ayaw, uy! Lagi na. Ready dangat. Wala mapakita ni mo mong uyab. Wala sad pa. Pumunta siya pagkababay. Pero di lang naigo sa kuha. Tagga mangyapon siya eh. Ako yung problema na nagdako sa imo eh. Ayaw nga panguyab eh. Abaw nga ganit problema ni mo do. Ayaw nga panguyab. Gusto naman unta ko magminyo, Dad. Gusto na ko nga makakupot og kagulingon milya. Sa may pausa pa man na nimo nga. Ang babae nga makatilaw sa imo. Still lang. Bukuan mo na yun ka lang. Mulaylo man na yun. Di naman gusto nga usban. Isakitan. Mangita pa ko gaibo pa kayo. Saan po? Nadako gyud. Kanang makaagwanta gyud sa kuha. Kanaka eh. Alam ka. Basta ayaw pagsigihilak o buwagan ka o babae. Buwagan ka uyab. Ako yung problema yung tao magtanaw ni mo do. Mawa, pre. Nagkailan ka babae nga pursing na kuha. O pre. Ano ta? Gusto mo kayo na? Busog ko pre. O pre. Ang gidakon. Murag basketball player sa NBA. Kung alig niya pre. Kung niya taas. Pero apa kaayo. Kadugo ko nun ni Germany. Perbida no? Kadugong Jerman? Kadugo sa Germany? Perbida ko mao na. Magampo ko pre. Nga siya na ang babae nga para ni mo. Mao na akong iampo sa kinabuban. Ay, Paul, kita saan pre. Karong gabi pre. Mamisita ko niya. Mamisita ko ni Hilda. Ay, Paul! Salamat day Hilda. Nga gisugot na ko ni mo day. Kana tungod kay may pagtanaw sab ko nimo, Dan. Pero malipay ka ko nimo nga gamay man ka. Uy, unya ako dako ra ba kay ko nga pagkapapay. Nakasiguro ko nga malipay ka na ako day. May nindot kong trabaho. Makabuhi na ko bisan magkaanak pa ta. Ug usa ka dosena. Dili ka na ang buot na ko ipasapot. Uy, bahin sa lawas na nagalipay pa. Abi mo dandan mo. Dagan ba yung lalaki may akin ako. Pero silang tanan ang ibuwagan. Kaya ko malipay nila. Samot nga makapasalig ko ni mga anak day Hilda. Og aron tuo ka nga malipay ka nako. Magdata sa labing madali.
dali. Ay, imo. Ayaw imong to. Sana. Nini. Ano yung pangita? Hinay lang din ni Mahurot. Di lagi, pero karon na din ako mag-iti. Hindi akong gusto. Sakit eh. Pati na ako ay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Adna, ginaingon, sakit man nga talikdan ko ikaw, apan kinahanglan nga ako kining buhaton, kay dili kita ang angay sa usag-usa. Mo kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Ay, timpayad na sa kuryente. Ug ang natigom ni Ronron, pinaagis pag-drive niya sa tricycle. Kuwang ra kaayo. Kay napalitan pa na kong tambal yang nasakit ang akong anak. Ay, kapait ba ang kinabuhi ako eh. Yay! Nanalula! Nanalula Marita! Huwag kukurto lula bi! Ni ako no si Nanay Marita. Amin ko lula! Kaluyan ka sa Diyos, apo ko. Asa ba di ay nanay di mo idnahay? Nasa sud lula! Nay, niya lula ay! Nay, Oy! may kay ni aka nanay. May tuyo ko ni mo. Kakadiyot kay hatagan ko una ni kwarta siyan yan ha. Di apo o. Ibunig 50 pesos. Mag-o kong nakadawat sa kong senior man. Oo. Hey, lamat lula! Palit ko lami! Sige, sige. Mao pa, nakahuna-huna ka nga manrabaho. O nay, pait ni si Ronron Raya mong saligan eh. May kay naghisgot ka nga manrabaho ka. Kuan ka nang may magtiayon nga dato nga nagkinahanglan og katabang. Silingan na sa akong amiga. Ay, sige nay Pi. Dad ako to niya nay Pi. Anong giingon nimong magtiayon nga nagkinahanglan og katabang? Unya man trabaho gyud ka. Gipahuwam naman ta kadag 5,000. Makabayad naman mo anas inyong kuryente good. Manrabaho gid ko nay uy. Dako naman sa nasdudong good. Ani lang nako siya ibilhin nimo. Kay mag-drive man sad si Rondon og tricycle. Uy, sabote sa na ninyong ron-ron. Uy, ayaw pagdesisyon nga ikaw ra. Basi di mo sugot ang imong bana. Ngawas man drive, boy. 100 pesos, may ginansya taon ako, bisag yun saan akong kayod. Ano yun ako din, eh, parkis ako ganiyot. Pulis ko sa among bahay. Sa di pa ko mugrahe kay... Mugrahe ko ni tricycle na ko. Kung kapoy naman kayo. Ihatag sa din ako indang supa mga kong gipalit. Para lang yan. Oh, siya dyan akong anak. Anak, diyan ako! Pagkawan ako eh. Da ako siya ba para inyong nanay ni mo? Ha? Narbaho ka isip katabang? Uy, Dong. May kailaman si nanay nga silingan nga nakinahanglan og katabang. Sugot lang, Dong Pi. Iyawat na lang ba nga makatabang ko sa atong pagpuyo? Ako noon day, okay naman ko. Hindi ka manarbaho. Napikihan ka rin. Tungkol sakit mo na siya yan. Pero kung apat kang gasto og tambal day, madaram na ko. Pero kung ikaw yung gusto manarbaho, o di kong pagong ni mo. Testingan lang gud nako, Dong. Gusto po ko makatigom ta. Aron kung may eskwela na niya si Dudong, doon natin makuot. Oo, sige. Okay ra. May problema. Okay, mga sanay. Ibili na ng bata nga to sila. Drive ko. Uy. Okay ra gid sa nanay. Sige, sugot lang ko anang. Ayuhan sa nimo tumong. Sa dilinti ka supakon. Salamat, Dong. Mutagod nimo, God. Cute, kay bago makulit ko. Unya, wa pa ko makaihi. Hindi ko kakahiya. Wala ni mo, ha? Sobra to ko kakahiya. Hindi humot pa. Abida, ginala. Ay, sige. Say hi. Ay, sus.
Gida sa nimo. Mm. Iko sa ko dito ha. Kung nagsuporta ko. Ay, yung pag-iiyabal. Sige po, ligo ka. Ida. Kiton ko ng imo. Sige, Ligo sige. tayo eh. Ay. Nailayo pa ta. Doon na lang tadak. Lugar na palihog, anang waiting shed. Lugar lang. Dong. Lugar lang, Dong. Mga ram. Adarag ako plete, oh. Salamat. Inyo lang na, ma'am. Inyo lang na. Di ka pa plete? Salamat, anak. Ikaw musod pagkakatabang sa amo manang. Dili, sir. Oy, kinig ako anak, sir. oy. Ako, sir. Ako yung musudog katabang. Ikaw di ay. Sige, pero makaagwanta ka sa imong trabaho din eh. Ha? Oh, kung trabahoon lang sa bahay, sir, what's your problema, sir? Anad kay ko, ana. Kada tupod sa daga pa ko, sir. Nakasuway mo po ko nga nagpamig ko. Pero medyo mas kutining imong trabaho din sa amo day ha. Ikaw motiman sa akong asawa nga na-paralyze na. Naglingkod ng taon na sa wheelchair. Mao ba, sir? Imong asawa day ang akong atimanon nga na-paralyze. Kaya kung gitutukan ng maayo, kagwapo niya. Unsa man ha? Okay ka ba sa imong gibuhaton nga mag-atiman sa asawa nga wa na isilbi? Ha? Kay magsugod ka karon gyud adlaw. Unsa man, ha? Okay ka, ha? Sige, sir. Masugot ko. Di man ka na maldita ang imong asawa, sir. Bitaw, sir, kinirab ako ng mga tao nga na-paralyze na kanang maglingkod na las wheelchair, mga saputo na kaayo, sige kunog kasuko. Nilingon na lang akong asawa sigon sa inyong gituan. Buota na siya. Ang iya ra gyud nga buhaton permi mao ang paghilak kay nag-uul taon na siya nga na-paralyze siya. Kumpiyansa manggod bisan high blood. Sige magkaog baboy. Sige, okay. Uli sa inyo ha. Ugma sa buntag. Balik dahin ka dining magdaog pipila nimo ka mga bisti. Stay in ka. Makauli ka ra matag Domingo. Sige, sir. Magsugod ko, ugma. Salamat. O bungat lang ha kung mo-advance ka. Kaya tagan ta dahin ka. Og advance nimo, okay? Ako, sir? Hatagan ko na mag-advance? Oo. Og 10,000 pesos ang imong buwan. 10,000 pesos ang akong buwan? Ay, mao ba, Ma'am Lani? Mao ni nakulaan mo? Mao nang magsigi ka og hilak? na. Ako sa jakon sa akong na. Mao nga, sige kong hilak. Gayahan kay kong turjak. Ay, hilig de gyapon kag turjak, ma'am, bisag na paralyze ka. Tuna mo ang ko, sir, ma'am. Uy, bisag na paralyze ka na. Pwede naman gyapon kang turjakon. Hindi siya gayahan. Ay, baho ko lang ko. Busa. Higo ako na. Higo ako aron mahumuting ako. Aron turjakon ko sa akong bala. Ma'am. Liguon ta ka, ma'am. Dali, agakon ta ka. Aron kaliguon ta ka. Lugda na kog maayo ng imo, ma'am. Aron humot na inig abot ni Sir Manolo. Mao ba, Iho Manolo? Nakagusto ka sa inyong maid? Daddy. Gwapa kay siya, dadoy. Bisan minyo na siya, pero mura man siya wa mabunog siyang bana. Ay. Ay, kuyaw di ay kung matubjakan ni mo ng maid ninyo, Manolo. Murag, anak gini pa dong, dad, kay maka-chok-chak yun ko ini niya. Kay lami man kay siya. Unsay chok-chak ba? Turjak ko, dad. Ano naman pag-urong? Chok-chak. Ahay. Manolo, tambag ko lang ni mo, no? Ayaw yun pag-chok-chak anang inyong maid. Ang imo na lang asawa ang buhati ana sa ingon. Kay bisag na paralyze siya, pwede ramang good na. Takilid lang ko, takilid ba? Pero, lad, bahog
Baho na kay kaunso dadoy. Baho na kung akong liguon. Mga kapoy na permit tagligo eh. Kanan lang si Idna ang akong tutsok-tsakon dad ka ng among maid. Anulo? Unsa? Imo siyang giligo, Idna? Ha? Yes, sir. Kay luoy man pud si Ma'am good, sir. Mauday na, sir, nga magsige siya og hilak. Kay dili na kuno ka motor jack niya, di na ka mo chok-chak. Sir? Imo man ko kung gitutukan, good. Ang atubangan ni sir. Kapagal siya ang atubangan. Abi ni mo, Edna. Kung daga ka pa lang, no? Ikaw noon tayo gipuli na ako sa kuwasawa. Sir? Maghihapon na otorak-rak ko na sa iwarak na karego. Kaluisan niyo mo, ma'am. Ma'am, ano pag-unahunaan ng butanga, uy. Basig, dili sa tingali si sir mo, tsak ni mo kay, basi bawal sa imo sa... Bawal ay, nilagyan na sa kalahala ko. Hanggang pagpunagtanan kong kagulanan. Baby ka lang, ma'am. Agtuon ako si sir sa likas kwarto. Ako'y mohangyo niya nga iya kang tsak-tsakon. Diha ka na... Sir. Oo ka na, Edna. Sukad ka lang ng tuyo din, no? Kung nitipo na mo, gibati kong paghigugman mo. Ayaw, anak, sir. Uy, nasayad ka yun nga, dili na pwede. Pulos na duli ka pilinggan sa kinabuhi. May panak ko o may asawa ka. Oh, sir, medyoon ka sa may puntahan. Oh, hala. Oh, sir. Salain yun ni mo, sir. Hindi mo magunin hinuunta na naman sa put. Ano, imo? Ako, anak, eh. Mitos kid ang imo, sir. Oh, ka mauwaw. Ha? Ay, oh! Ay, sir. Grabe, ano, sir? Ay! Sir, nilapit sa ubos mo. Sir. Paus ako. Paus ka rin. Paus ka Nailaptan gid ko ni Sir Manolo ato kayo na kung makabalibad kay taong iganahan masug ko nga nag-aus iya ha. Pag ulit na ko sa amo, naibuong intaw na akong bana kay nausab ko nung sukod sa kuha. Ito, may desisyon ko nga mo lang na lang ko sa pagkamid silang Sir Manolo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nadet, naingon, mahal ko kaayo ikaw, pan nga naman nga imo kong gipudhian o kibiyaan. Apan buutan kaayo ang naa sa ibabaw, kaghatagan ko niya og laing binuhat nga buot ka nagmahal ug nagpangga nako. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga kumahimong mahikalong. Ay, mao ba? Birthday sa mong uyab ugma nga si Jason. Oma, ako to siyang regaluhan og mahalon nga butang. Nga di man siya musugod. Ang pangayoon ko no niya nga birthdayhan, dili mapalit. Regalo ko no nga dili ko makagasto og kwarta. Milagro. Obe, perminin yung buhaton nga kung mag-birthday ka, mo regalo siyag mahalon nga butang ni imo. Og ikaw sab kung siya mag-birthday, mo regalo ka sab og mahalon nga butang. Unya karon mo iyong pangayoon nga regalo nga dili ka lang mo palit gamit ang kwarta. Kulbaan ko. Unsa kang regaluhang iyang pangayoon ako sa? Unsa ka man no? Ay, mamawali na may Jason. Ay, dagang salamat sa mga gitar niyo mo, ha? Happy birthday! Ay, salamat. Dagang salamat yung pag-ani, ha? Jason, halos na maulit na ang tanan mong bisita. Murag 5 na lang nakabok ang nahabilin, oh. Dong. Ngano ka, uy? Galing na akong nakabantay ni mo nga mura kag nag-uol. Ngano di ka? Guon ko day. Ay? Kay basin, dili ni mo ihatag na ko ang butang gusto kong pangayoon.
isip akong binatdihan. Di ay, unsay buti mong pangayoon ako, ha? Unsa man. Karon kita naman lang yung duha ang niya sa sala. Sige na. Unsa man ang buti mong pangayoon ako, ha? Dahil nalit, ang pangayoon kong binatdihan mo. Mao ang atong panagbuwag. Kaya may lain ako nga gigugma. Akong napamagdusan. Diyos ko! Galitin na itong baong kaiban! Nadat! Nadat! Nasyak na lang ko dihang gitawgan niya nga gidaka og hospital. Gipasabot ko niya sa tanan. Natinta lang siya sa maong babae nga ipamabdusan. Ug karon na nagsabak na kini. Dili na siya makaako sa pagtalikod sa babae. Igo na nak. Kana kay nakapamabdus siya lain. Dili kita mo ang gilatid sa kahit tasan ng mga dayon. May laing binuhat nga gitagana ang Diyos alang kanimo anak. Iya pag-iingon di ba? Ano nagpalabi sa imong kakuha? May sakit karabas kasing-kasing. Dili na lang siya mangayong saylo na ako siyang kibuhat. Pamalikan ka sa imong panimuot. Kaya dili siya gusto nga nimo nga maghilak. Dali nga maligibuhat ako. Lalo ba, Jason? Uy, naloon na dalit. Kung natabo pa nga napildi ng iyang kinabuhi, man kini og atake sa iyang kasing-kasing, ikaw gud ang mabaso sa tanan. Jason, nakadungog ka ba sa mga gisulti di? Ang tinuod pa. Mahal ko sa sinadet. Apan dili ko makabiya sa babae nga akong namamdusan. Dili na pa. Nagplano unta ko nga moadto sa ospital nga nimutangan ni Nadet aron hupayon ko ang iyang gibating kagoon. Sabton nga dili gid namo ang gitagana sa usa. Apan di na lang ko. Dili ko makaako sa pagtan-aw niya gool og maghilak. Ay na lang pag-adto dito pa. Ato na lang kalimtan sa Nadet. Budhian sa net nga nahigugma niya pag-ayo. Tuon lang sa ospital. Dadit. Ako ang magtuod nagmahal mo. Mahal ka ni si Jason. Hindi ko gusto nga mag-uol ka hangtod karon. Buhato na kong tanan mamalimtan ni mo Jason. Og balik ang imong pagmahal din ako. Mabalik ang imong kabalipayon. Doon lang yung ospital. Yan ako. Madaog ko. Dali ko. Gusto kong makita ang babae nga. Gimahal ko pa kayo. Gusto kong makita kung sa iyang kahimtang. Kay may duaw ka dayon din Hedong Bernard. Uman ko ikaw mapahipahos na hitabo ni. Salbahe siya. Laki mo siya sa pagpahilak ni mo. May lain siyang babaeng ipamabdusan. O gaya kong gibuwagan. Atol sa adlaw na akong natawan. Doon na siyang paghilak na din. Dili pa kinimaw ang katapusan sa kalibutan. May kalipay pang maabot sa imong kinabuhi. Doon na pa na rin. Magpakasal na mo sa babae ng ipamabdusan sa labing madaling panahon. Oo pa. Inan ako nila ngayon. Parang hingpit na niya nga malimtan ako sa Nadet kung nasayod siya nga may asawa na ko. Sige. Mas maya pa nga ingon yan ang ibaton mo. O pag-ampo, Jason. Nga makakita na og laing binuhat si Nadet nga ipuli ni mo. Aron di na siya mag-uol. Oo pa. Ingon na nang buhaton ko. Ug si Bernard pa, tud karon. Nahigog mo pa siya ni Nadet. Pagkikita niya ako niya pa. Ingon ko siya nga iyang ipadayon ang palad niya sa iyang kugmak kang Nadet. Ingon ba son, sa ko naglagot ko si mong gibuhat. Sa laing bahin, nalipay po na buwag mo. Ang matagan o kahayag, ang halad kong paghigugma nga to niya. Bye Bernard. Ipadayon na lang ang pagpungayab ni Nadet.
buutan siya bay. Nahitabo lang yun nga nakasakog laing babae. Ug nalipay lang pud ko nga di pa may kasal nga nakasako niya. Aron may kagawasan siya nga mangita og laing laki nga dadon niya sa altars kami niyon. Bay, bisag di pa ko ni magniho, ni padayo na ako pagkalat sa babae nga akong gigugma. Ngumaw sinarit. Salamat kay gisugot kay ko. Gisugot ka Bernard kay di na ko nakita nimo nga matirud-anan ka sa imong anako. Apan di ka mabugnaw. Kadaghan ako matugyan ang akong pagkababae nga to ni Jason. Peda sa na istorya. Hoy, labot siya mo kakapon eh. Mahal ka. Una-una anong nangagi mo. Anong di kita kalimti na tanan. May mo ba daing kalimtan ang kagahapon? Kalimti ang imong kakapon. Aron mo balikan nimo ang kadasi o kalipay sa inabuhi. Ko ang mutabang niya ng palipayon kagbalik. Sa labing madali panahon, kaslan ko ikaw. Salamat kay Bernard ha. Nagkamat sa imong gugma. Inig human sa kasalang na may tabo. Di ba? Kanyang babaw, kanyang marunggos. Sawa na kita ka. Nakidiyot sa baso ko siya. Sige, Bernard. Ikot taon ka niyo. Ikot ay. Murah na sa insig. Ay, nauna, uy. Nauna, uy. Kailan? Murag balon ba? Murag balon? Ay. Gilok siya. Tira eh. Anak ko dito, balikan ko no? Dali, oy! Bakit soyan eh? Okay. Brother. Kadi-kadi imo, kakatambok sa imo, eh. No? Magtawag mo ito, Jason, eh, kaya kinilami, eh. Kasi ba? Sud? Vida. Yasa. Sige, napasig tayo hope di, ha? Sige, lumasan ni Debbie. Sige. Di ko. Sige na. Sige, lumaba. Oh, ibasod na na. Buruk ka pa na. Ay, lagoy pa kayo. Burutak. Alam ka, Wala ka niya, eh. Oh, Larka. Bida, nangandam pa siya. Ready ko dito. Alam ka. Grabe ang gibati kong kaguol din wagan ko ni Jason. Apan sa dihang gisugot ko si Bernard iyang gipakaslan, grabe ang kalipay. Nga iyang kong gihilabtan na gyud. Kay hingpit na kita kong nalimtan, masakit akong kagahapon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ringo, ginaingon, unungi ang imong pamilya, ayaw imong barkada. Takalipay ra na sila na, takasakit o kalisod, di na sila makatabang sa imuha. Uning nahitubos akong kinabuhi, di na ko mahimong may kalimutan. Tingko, di mo tama mauli. Kana sini kay nalingaw pa, si sayaw sila si Clint o Brian, no? Ay, sige nila kay nahupugan na sila. Una nilang ka na. Ay, sige, manangit lang ko nila, sini. Bye! Brian, bye Clint, muna na lang niya kay mukipauli na si Zini. Okay, bye Kunggo. Tudor kami pa kayo sayaw, bye Kunggo. Sige, sayaw sa mo niya. Sama ka! Pangang ka! Mas magmang... Gago! Anong sumba mo si Bye Clint, ha? Hoy, ikaw ha, buwag ha! Alay! Tumba ka laging buwag ka! Ano man eh, Ringo, pinapriso ka man. Naduin kung nagtanaw sa mga barkada pa nga. Pigsong batay ko. Motong, gitabangan ako sila eh. Langan mo ikaw may gidakop sa mga pulis. Managdaan nila si Bay Clint o si Bay Brian.
May gani kay gipasaylo ka itong inyong gikulata sa diskuhan ug nakagawas na ka sa prisuhan, Ringo. Ano lagi? Takan yung by Clint o by Brian Nanagan ang pag-abot sa mga pulis. Ayaw na sige uban-uban nila, mga bad influence man na sila. Abay, Ringo Star. Doon na live band sa Pikas Barangay. Mga ba? Oo. Nga ito ba? Pero ba nindot sayo pa sa live ba? Kamo lang, by Clint, by Brian. Ano? Paas lang sa ko, kasabaan niya akong sini. Ay, justo bukan sa imong iya ba inuusaw. Di pa wala ni mo sawa matuo na kaniya noon sa mga. Paas lang sa lagi ko, bay. Paas lang sa ko kay ni tagam na ko na ako ray na preso niya kamong duha. Wa kay nanagan mong duha. Alaya! Mura magdili na mo barkada bay Ringo. So baka. Bitaw, bye. Dili magas Ringo Star. Bye. Ikaw ba? Ikaw, Paul Bacante po ka. Oo. Mauro na rin buhi lang. O ba lang na mo ba rin? Ha? Promise me. Kantahan promise me. Mori katong ipaundag. Ay. Di na naman hitabo ang nahitabo dito sa diskuhan. Unsa ka? Dito karanan. Lamas kay nga nanayaw. Action ko kabala kay nila kung sunod nga may tabo. May nang makasibatin ko. Maamong nasadya ko ani nila ha. Ringo, nakabalita na kanilang Clint o Brian? Ha? Wa pa man. Ay, akakita na program bol gabi Unsa? Daan palagilig ko. Ringo, matod sa kong mama o papa o gaslo na kuno, dili na angay nga magsuroy-suroy. Ito kung magsuroy-suroy zin. Ayaw padaan nilang Brian o Clint ha, kung mangimbitar ni mo glaag og inom. Unahang imong pamilya, kay ka ng mga barkada, may lang nas kalipay, pero sa kalisod o kasakit, di gina makatabang sa imuha. Oh, Mama Zini. Mama karon. Aslo na dahil mo Sydney Bergo. Aslo, di ba? Oh, by Clint. Aslo na mi. Forbida, no? Wala bigyan ni mo imitar na sa Brian. O kung makalugar mo ba may problema na. Famous mo yun, unsa. Ay, wala gini problema. Makalugar mo ba? Adto tas bahay. Kuman sa mong kasal simbahan. Mag-ilista ko sa kong wedding gown, kay partikyong inita sa kong lawas. Hat manggug ka, Zin. Parehas tayo Gahatag diha. Di lang ka maghubo ng imong tuxedo diha. Hubuy ko. Unsa? Ikay hubo sa akong tuxedo, Zin. Sige na. Okay. Ang ka na ba? Oh, honey. paglawas sa akong asawa. Ringo, Uy. Ay, imo nang gitandog diya napita ko. I love you. Ay, ito Zin. Nagpaubos mo ka. Ay, ito ko. Ay, kagabi. Sige. Puti ang lubot Ringo. Ringo, puti kay kang lubot. Uy, tabi. Tapos kang lubot. Ako siya, li. Tanawa kang lubot Ringo. Puti Kaya paglubot. Lami ang libay. Lami kasi ta. Umoy nagpababaw. Guliti ako. Pleno. Pasigitan kita. Sorry. Gusto ka gubat. Sirita. Sige. Nakabatik ka kanina. Saan sa man? Mulat na yung nangatawa sa pikas kwarto. Usa? Labi, ada yang sini tanahon ko. Mana gisulub ay. Ganda. Ha? Hindi ko tatanahon ko. Wala ba yung gisulub? Ako mag-angkoy ko na yung sulod. Ang kunis na doon. Luya ko.
Beda, ikaw ba pasiglitan na mo? Unso mo ko eh. Abot mo sa kong naong taas ang sirit to imo. Sorry lang. Unsa ka, no? Atong ingon si Baringo nga mag-forsam ta? Ah! Unsa man? Kita upat? Kitang lima. Kapoy! Matod mo lang ilang tabangan ng dasi sinis paliton nga beer ug soft drinks. Ito, una ko sa labi. Uy, iko ninyo! Uy, ito ka ay. Sisa ni man ang gitabangan ng bitan nila ni Clint ug bayan. Ano maka? Bay! Ano na? Sini! Iko, may kay ka! Gusto nila na doon sa motel! Usa! Hangol ka, Beringgoy. Hangol! Hangol kita sa bayan. Ba ako ng asawa, Zini? Insulto mo na ako, ha? Sus! Ano ba? Ano naming tilaw sa imong sawa? Ito. Kung sino tilog? Kang ni mo. Oy, Ngol. hangyo lang ko, ha? Hangyo lang mo, bisag unsa. Ay lanag, tilawin ako asawa, ha? Ha? Sunay! Sobra na kayo mo na, ha? Ikaw, ha? Ha? Rico! Iangan ni mo, ha? Iangan yung dua! Wala iangan ninyo, mga gago! Gidakop ko, huwag na preso. Ug mao tong listeners atong Palamay Drama Compilation Part 119 ug akong i-shout out katong nag-comment sa tuwa. Shout out na to si Richard Turato. Shout out ni Moda Sir Richard. Ug si Berto Bacolod. Shout out ni Moda Berto Bacolod. Bako na to mentor. Ug labi na ni Sir Dads Vasquez. Shout out nako dia si Ma'am Del Sam 99, si Bernadette Larce. Shout out mo dia ma'am ug kang Sir Luel Balandra. Shout out po nako si Sir Rebentor. Shout out mo dia sir. Si Inilita Fernandez. Shout out mo dia ug si Jude Plastico. Shout out ug ako i-shout out po yang tito. Shout out ninyo dia ug kang Oscar Abiadog. Shout out ug mato mga sellers ato ang nag-comment nga atong gi-shout out no. Ug natulat lang jud mga listeners katong naghulat sa atong action nga drama. Naghinahina na matag-edit nga ako adto nga mahuman lang jud ato pag-edit no. O para makatuloy-tuloy atong pagpaminaw. O salamat kay sa inyong mga listeners sa inyong kanunay nga pagpaminaw.